Doon usa ka istorya igsoon nga kining usa ka tawo nagpasan sa usa ka sakong apara o diri sa amlan apara ba na o bisil na Samoa o apara. Usa ka tawo nagpasan og usa ka sakong apara o bisil o karnabal. Karon naagian siya sa dalan adunay usa ka nag-hilux nga dato kayo niagi sa dalan. Pag-agi ron sa dalan, naluoy ning nag-hilux igsoon ug mingon nga, "Sir, pasakyon ti ka kay gapasan man gaanang imuhang usa ka sakong apara o karnabal. Pasakyon ti ka." Sumuto nga nisakay ang usa ka tawo igsoon. Sus karon kay pagsakay niya igsoon, naun sa manang paglili sa driver, naun sa manang nagpasan ramang gihapon ang maong tawo sa usa ka sakong apara o karnabal. Unya while gasakay siya sa Hilux. Sumuto nga ningon ang driver nga "Sir, nganong wala man nimo na ibutang imuhang apara o kasakong apara o karnabal? Sus nabugatan ra man gihapon ka. Imbis gipasakay ganiti ka aron magaanan ka, nabugatan man gihapon ka kay wala nimo gibutang ang imuhang gipas-an." Diba? So kapag igsoon, illustration lang to. Istorya lang to, pambingay lang to, nakakuhaan ni mo lesson sa kinabuhi nga kung dili day nato ibutang sa tiilan ni Jesus o sa tiilan sa Ginoo atong gipas-an, no? Ining kalibutan na mabugatan gyud ka, no? Sama sa usa ka illustration, nagsakay tuon siya Hilux pero nabugatan ra gyapon sa king wa niya gibutang ang iyang gipas-an. Munang karon ang maong best game pahitan niya. Dool kamong tanan kapuyan o gibugatan. O sa may gusto sa Ginoo nga patuulong ta, aron ibutang nato sa iyang tiilan, ibutang nato sa Ginoo ang atong kabugaton. Kana bang moingon bitaw ta sa Ginoo nga, "Lord, tabangin ko aning ako ang kabugaton. Di na ako ni kaya, Lord. Di na ako ni kaya na nabugatan ko ani. Napoy problema karon, Lord." Ya, pinanglang ko si mong tabang, no? Mauna siya pagbutang na to, igsuon kung ato nang ginahimo, sigurado kung may kagaan ka, no? Kung katong nagpasan og apara og iya patong gibutang, samtang gasakay siya, sus may kagaan ang iyang ginabuhi. Munang matag usab nato, kung doon nato problema, giimbitar kita sa Ginoo. Kaya para nga ining kalibutan manginabuhi ta nga ato natay kagaan, no? Manimpalag ta, manarbaho ta, nga doon ay kagaan sa kinabuhi, no? Atong mga problema, tanan magong problema igsuon, nara gyud ay solusyon sa tubangan sa Ginoo. Ayaw gyud nagkalimting ang Ginoo, anaa siya. Iyon gani ang Salmo 34 versikulo 18 nga ang Ginoo dool siya sa mga samaran o kasing-kasing. No, kay kasagaran man gud magka-problema ta, daw masamad atong kasing-kasing sa kasakit, no? Pero ang gingon sa mga boy, Salmo 34:18, doon di ang Ginoo sa mga taong samaran o kasing-kasing. Now, kinsa mga wala nasamad kasing-kasing. Kitang tanan ni agi man yung kasamad sa mga problema nato. Nasakitan ta. Diba? Mga balatian. No, marang nindot kayo ang Ginoo saad sa Ginoo. Kaya saad sa Ginoo, doon ba siya sa mga samaran o kasing-kasing. Gani sa Matthew 11:58, nag-imbitar pa yun siya sa mga nabugatan, no? Kato mga naigipasan sa kinabuhi, gi-imbitar pa niya pagkanindot sa ato ang buhi nga Diyos. Muna igsuon, kini usani ka, kining maun sa mensahe karon, usani siya kapag painumdum ni mong nako kay matag-adlaw, doon na gitay mga kabugat pa, no? Siguro karon murag nasulban ng imong kabugat problema, pero wata ka palo, pagkaugma, sa simana, or napuuban nga wala pa siya nasultan ng iyong problema, napag siya kabugat sa kinabuhi. Now, kaning bersikulo ha, makadasig kayo ninyo. Kung muli kasi inyong panimalay, kung nga kay Bible, basahan ng mga bersikulo, kunya, kamalandongi, di ba, magaan ang imong kinabuhi. Kaya nga no, giimbitar gida ita sa Ginoo, nga kinsa itong gikapuyan o gibugatan sa iyong gitas-an. Paduulong ta niya, kay papahulayon ta niya, dili pahulay nga patyon ta niya igsuon, kundili, tunay kagaan ba nga iyang ihatag nato. So wagi mahimong kagaan sa itong kinabuhi kung dili kita madinuulong sa Ginoo. Kung dili kita sa Ginoo, no, dili na ito pakyaso ng iyang pag-imbitar sa ato. Now, ang pangutana, nga nung gi-imbitar mo kita sa Ginoo?
Ganun man gyud invite ang Ginoo. Tungod kay dili gusto ang Ginoo nga ikaw ray magsulbad-sulbad sa imong problema. Dili gusto ang Ginoo nga ikaw ra ang magkanapitang pagpasan. Unang dili ganahan ang Ginoo nga kita ang magpasan ra sa atong mga problema. Iyon siya nga isangon ninyo akong yugo kay malumo ako sa espiritu makapahulay gayud kamo. So ang yugo din isgutan igsoon nga makapagaan sa kinabuhi mao day ang tulong sa Dios. No? Kung isangon day ni nato sa tong kinabuhi naa dinhi ang kagaan masinati nimo. Una nga atog yung pamalandungan igsoon. Kung ikaw karon wala gyud kagaan sa kinabuhi, kanunay may kabug-at, diula ang tulong sa Dios. Oh, basaha ang tulong sa Dios, diha gyud ka magaanan igsoon. Gani niyo ang tulong sa Dios sa Psalms 119 verse 105 niyo siya ang imong tulong mao'y suga nga mag-iwag sa dalan nga akong pagalaktan. Ang tulong sa Dios mao ni atong kahayag, mao ni maghatag og kagaan sa atong kinabuhi. Munang matod pa ni Jesus, dili mabuhi ang tao sa Matthew 4:4. Siya dili mabuhi ang tao sa tinapay lamang, usapan lamang, kundi sa matagtulong usab nga iyang isulti. Nga igsoon, ang tulong sa Dios mao ni ang atoang tun-an og kinabuhi. Kaya panahon nga doon na ko'y problema, ayaw kalimot sa pagduol sa Ginoo.